Alam yun siya guys. Ay, mantap kita na ko. Hala, nakakuha dyan. Hello guys, good morning. Kaya naglugit-lugit ko din sa Kupra. Awa guys, daghan yung mga lugit. Wala tanan. Ha, isingot sa gultuda oy. 2 hours later. So guys, di amiron sa kuan hagna nanguha mig mulberry niya. Ang tawag yun ni sa mo is tahibo. Na mga bata niya. Tanga na mug suka. Ay nindot man kay ni siya, pawa ni siya sa ubo guys. Unya. Lamin ni siya kay aslom-aslom. Daghan man kay ginog, nakauna-huna may og panguha. Na mga bata ay mga batos na ako, kung mangkon nga duha nang nanaka. Nara guys. Tanga na mog suka kay lami man. Kalami. Nga daghan kay ginog. Ang mga anak kusog kay mga unani. Na. Kung na mao ni pawa sa ubo ug sipon. Mao ni vitamin C na mo dire. Ay kung painom mo mga vitamin C nga na mga palit tindahan, di na manginom. Mapulan man kadugay gini nanay. Aw kani may banatan ug kaon ha. Nay ning violet na siya, mura siya grapes. Mura grapes dapa tahibo may nga na mo diri guys. Alam yun siya guys. Pagka na kanang violet ng ayaw niya, tamis guys siya. Huwag ka nang puwa-puwa pa. Aslom-aslom. Na may kay suka lagi. Pero di aslom kayo. Aslom-aslom lang tamis na. Mix. Na akong mangkon. Anak sa akong manghod. Na anak sa akong maguwang. Ilahan ng tahibo. Ang mga nagsusugaon kay may abog dire. Wala mo gasi. Nayo naman gunis karsada. Ang sagna. Yummy. Gib. Oh, ay. Tanaw diha. Ano siya kinababuan. Pero mubo ram ni guys. Daghan lang yung siya sanga na. Mubo ram ni siya. Daghan lang kay sanga. Man. Kita, nabi na rawawan. Tanawan, kita kung butong sagna oh. Ninahog na? Uy. Nang butong gahapon. Wakit eh. Sige bay, nanguha kaning katkat. Ay kauna sa dong. Sa una sa bata pa mi, ang among kalingawan ngitos balay sa kong lula is mansanitas. Makita ka ni mig dala, plumbay naog oy, garod lagi mo. Kagod lang tiyan. Dahan kay samad. O pangus. Nurot na guys, manguha pa mi. Na may langaw. Wow. Ayunit na ako ka mo. Nguha pa mi. Abang pa. Magbantay mo ating naiod. Adlok mo kag-uod mo. Wow. Agay. Pitaw, manghuboy ng nawang lang matilasan. Di ko madot lang sa dilan. Gara good. Wap mo ako. Uy, na kay ka. Pilingon. Hoy. Ya. Kanya ko pinababawan. Napatita oh.
Be. Nami no. Wow, kasi hinog. Ay, hinog. A few moments later. Ato misa tispan kay tiwas magkupras kong bana guys. Ano bang mga sagbot ba kaning dahon ba guys dito sa Amerika sa laing nasod. Hindot makinig kitaon ilahang mga sagbot dito. Di man hugaw kitaon pero ano man diri nga patuwag na mga sagbot bali mga mata kitaon. Ay nako, ang anlam tag umugan. Kay damang guys, kaning akong anak kay grabe mong ganahan yung damang. Ah, garaag yun, naagid ka ha. Nakatako kayo ma. Uy, kanang imong kuan ba nanundog yung kanang mga video ng mga gara kayo ba? Wow. Gamay anak din. Naagid ka na. At tarawin ma. Na, di ko mahadlok og damang. Sila gina natug ba na? Natog sa kay ba makang natog be. Nababa. Kita de kas matang nagpiyo. Anta ay ning kat gyud. Sige. Kumagat kay kahamay ka nagsaban nga na ron mabali kay na. Hoy, naog. Unsa ka ha? Naog. Woy. Dako woy. Gara kay kada. Dako kayong tasan. Yan ang ano yung kuwabe, dako man kaha. Kana og slide mo kayo. Ang kabot. Hindi kayo. Unsa man lagay. Karon taon balik ko na agad. Nay na lang kat uy. Kumbagata gid eh. Sana. Buuan na mga smansyan. Maaga na gusto. Hala. Ay mabab kita dako. Oh? Oh? Hala nakakuha jud. Hinda. Hinda ba? Ah, hinda naman daw. Bi utang bi. Paspor unta to dong. Dong. Hambab kita dako. Ay mo san. Sila ka buok. Ba, loo na ro, loo ko dako. Sana ko dong, loo ko dako dai dong. Damang ako anda to pagpaspor dito. Ngari. Batang ngari. Butang dada. Batang ngari. Yuk. May kini siya huwag damang. Kaniya kinatkat na agilo ko dako ba nak? Mga anak. Hindaw siyan, pag ana daw siyan. Asa to dong? Uy, yung kuan man asa ba? Ay daw. Ay ama. Patay. Ay luwag ka makay natug na. Man na miglamaw dong uy day uy. Nagbuak siya guys, nga mo lang gibuak diha kay kanang dado na ngadto sa mua. Kay adto ra man na mo ibuwad niya kay kawaton na diri ah. Dako kayo. Nenayon ra namo. Nenayon ra nako og lugit ngadto. Oh, de panguhag buwa dong. Dong, manguhag buwa. Sa una lamot kay migbuwa dito sa tabok, sa tulay. Nadtoy kalubian. Sa asinda. Magbuwag na yung lubi daw, palumbaay mi oy, kaog pang kaon og buwa daw dong, dai buwa oh. Uwat no. Buwa sa lubi. Nana dadong apa dong eh. Wah. May benefit makuha amin. So abang. Ang buwa sa lubi nakalimot lang ko unsa to. Siya nang gisud og posporo kay niuli mo sa mua kay nahoy kuhang kuhit. Request og posporo nga sudlanan ni walay sud dara. Langoy. Itik na sa kong gagaw. Daghan kayo. Nag cute ka isla kitaon. Among yatod si Gib kay mula ka man mi naligo din sa pasong. Ari man daw siya magpabilin siyang lola sa pikas. Sige, kay wa kay kailog diha. Panapon dong. Pagkiat nga makuha nimong ulo sa
Magdali kay mukhaon na, paniud to.